Good day! So aniya kami karon sa Barangay Basak Pardo kay mag-interview ta sa atong mga higala sa barangay kung unsa sila ka religious sa atong Ginoo. So unsa yung mga question nato Yads? So first, we're going to ask them if they go to church, and if they say yes, we're going to ask them how often they go to church. If they say no, we're going to ask the questions what hinders them to not go to church. So after na mo og interview, mangatag ni og rose beads og mga Rosary beads? Rosary beads, okay. So after na mo og interview, manghatag mi og rosary beads og mga ball pens. Og shoutout ko ni Sir Garilao sa Kosap sa naghatag sa ball pen og ni Bro Gabuya, ni Brother Gabuya sa naghatag og rosary beads. So thank you so much. So mag-start na mig interview. So nakakita na tayo sa atong unang atong interviewon si Henry Lim. Kakilang ka. Rodriguez. Gibalik. So nakakita na tayo unang interviewon si Mr. Henry. Henry no. Henry no. Sige, bahala. Sige. So kan, Henry ka na musimba ka? Oo, hindi kong simba. So kanang kan, kapila ka sige kag simba? Mag-permit ba ka musimba? Lagi masalang kayo. Ano na nga. Nakikakulian na Domingo. Di mata ka simba kayo. Atong kuhan, trabaho, di man may bawan. Pero kuan, kanunay ka kuan good. Ano na yung magampo? No sabi. So sunod ka Para takaloyan. sige. Magaan sa o, grasya, o ano doon ay umabot na to. Swagong sa itong kinabuhi. So usay sunod question. So, sunod nga panguntahan na is unsa ka importante ni mga Ginoo. Ay, importante kayo, kaya wala ang ginoo. Hindi man tamingon ani. Kita madako, ang ginoo mo na kada sa itong kinabuhi. Dili kita makabut-buot kung ano, magpakamatay ka, sala ka na. Ang ginoo, importante ka kay maghuwat man ka sa ginoo, ano sa takwa sa ginoo. So kay kami wala man kami mga kwarta tay panghatag bugas. So kani mo ipanghatag mo gihatag sa ni. So kani makatabang ni sa pagampo nato. Imong kaayuhan. So sa atong kaayuhan natong tanan og kanisa para ni sa imong mga kwan kung nakay mga sa imong isuwat Suwat. mga sa niyo panuwat nimo sa kwan pidresan ay ngita tag papel. Ano So ito? daghang salamat gid. Salamat po kayo ninyo ha. Thank you kayo. Okay. Sige, bye-bye. Thank you. Bye. Karon mahilan ka gwapa ka. So nakakita nimo sa mong ikaduha nga interviewon si Nakadamay Ate mo palit Manager. pa. Ako niya na kaya. Pang sige kay napadaw ko nimo palit mo. Balik ka. Eventually. So, mana na nakabalikan na si Ate si Hagsutan. So, mana ni? Ato na interviewon. Ito. Malimba ba? Ako ang simbayari ka sa Nang ba higayon nga kanang di ka masimba? Oh. If kanang di ka kasimba, ito may mga alternative hapon, mga di ba tanong ikakita ka gabi. Oh, ikabuntag, ikagabi, kaya gumagkaon, padong kaon. Importante ba ni mga Ginoo? Kanang usaman ka importante ni mong Ginoo. Kuan, importante na ko ang Ginoo sa panglawa, kana. Wala, daghang salamat. So, dita mo hawa ko ratay gihatag. So, kani sa video na to, mali makatabang sa atong pagampo. Nakita nga katabang siya og natong ballpen kani nang gitay tindahan so katabang gini og sa mga listahan sa utang. Oh, daghang gaming up. Wala, daghang salamat. Thank you. Salamat. Ito din na to dahil so kan nga to pangutana kay ay sa tani basing sige tag simban ni basing Oh, simpa ni Bingo. ano man kanang sa katong kasimba Kasimba ko lagi ko na koy tuyo. Wa koy tuyo. lagi sa kay dala nang pas lagi ta kanang di ta makasimba unsa may mga kuan na to kanang buhaton na to Kuan, mga dilan kay ni kagabi eh. mabibigay na importante sa gid Importante na
sa bukid dito. Ang mga tao dahil simbahan, mga jira man sila magabi. Mga Lagyo ba sila kon sa simbahan? lagyo magsimbahan. Layo kay latpan. So kan manang ari sa tani kan ati nang hiling. Kanang moto siya ati nang hiling kanang kuan. Katong nga question eh. For me ba ta makasimba? Si Pao Domingo sa Santo Niño man. Santo Niño ni social. Santo Niño. Layo gid na doon simbahan. For me gid ta makasimba gid for me ta simba. Paog ba simbang ko kami din. Yeah, every Sunday dyan na. Din simbang din. Nakasuway na ka nga, di ka mo simba kada Sunday. Kaya naputo lang ba? Naputo. Hotel ba? Patuputo nga naman. Ayun. Eh sugo. Alita ng question ni Auntie Marilyn. Same question ka. Simba ka ba kada Domingo? Simba. Santo Niño da ko. Sige, punta. Kuha na sa or kung sa kanan. Kantin na sa. Paguro dito punta. Kuha balik ta ni Nanay. Basing. Nanay Basing. So kuha Nanay Basing. Kanang unsa ka importante na to ang Ginoo. Kanang bugat ko na po. Nagako na maglisod sa ko. Kasi itong kuan, isang pindigan Ginoo. Ito ang salig niya. Siya ba yun sa tanan? So Ito ka atong kalisod ang Ginoo may to sa dito. ate nang hiling. Karamihan Ikaw. unsa ka importante ang Ginoo. Dadong papo. Oo. Din. So ang kuan ang Ginoo kay imong gikuan nga may mo guide sa imong mga apo. Mo protection sa itong mga apo. So narita ni kuan Marilyn. pikas nga ate sa Ate Marilyn. Siya ang atong taga panghayuan og grasya, may lawas. Ano siya? Kamu simba ta, nagpapasalamat ta sa grasya yung gihatag na. Kana mo nang kadon di ta mo uli og wa tay kanang gihatag. Kaya kanisag nga mga kuan natag usad pud ni. Wa magita. So natay grocery beads. Grocery beads. Tagsa tao. Lama. Tagsa. Ang pa ballpen. Balik kayo, hatag sa inyong apo, sa mong apo, hatag sa inyong apo. Uy na, nakuha niya ko. Nawaling ako. So, mana, dagang salamat kayo. Thank you. Bye-bye. Sorry. So, mao natutunan namong interview, nahatag na naman tanan rosary beads o mga prayers nga kuan, ballpens. And na-interview sa naman sila sa ilang mga insights about how often they go to church and why they don't go to church and why God is important to their lives. So, kuan yan. So, may mga nakatunan ni mo yan. Nakuna na ako nga tungod sa kabisi sa mga tao, di na sila kasimba. Kuan sad ka na. Na sila iuban i-prioritize nga mas dakog lamang kaysa sa manimba ba? Mao na. So, kamo, so may mga nakatunan niyo about sa interview. Ang mga tao dahil diri sa basak kay religyoso jud kaayo. Kaya kuan gud sila, musimba gud sila. Bisan sa kakuan. Bisag ka nang busy sila, musimba gud sila. Wow! Ilago pangitag pamaagi nga makasimba gud sila sa iban. So, ikaw, Kuya John. Ako lang kay kan importante sa Ginoo kay may naghatag na itong ginabuhay kun sa kanila. Kaya Valentin niya ta nangayo. So, that's the end of our vlog. So, thank you so much. Bye-bye.